ato ang solar te na ani sa tulo ka bumbilya. Sa tulo ka bumbilya na ako ni siya siyempre kauban kung na tulo ka wire. Kani siya 7 meters, kani mga 5 meters, kani 3. Yan. Saksak nimo ani ra ni siya. Kaya na si taklob. So, purpose ang taklob nga dili siya maibot ikod sa masudlan yan ng sudlan tubig. Ya ari ra saksak nimo dire. Iyon din. So, nara po siya kaugalingon po nga switch. Kada sa amin. So, nito siya kataas. Bali ni magbutang sa sala, kani ikaduha po sa kusina, ikatulo sa gawas. Testing tanan ha. So, purpose ani para magamay-gamay ang bayaran sa kuryente. Kaduha, masulbad po ang problema panahon sa burnout. Kay pwede man kani ka-charge og cellphone. Na po na siya 5-in-1 charger connector. Saksak dire. No need na kag-charger. Hindi na ka makinahanglan charger. Na siya dire na siya. Siya type. Na po ni siya radyo. Purpose sa radyo mag-burn out, kapamati ra kag balita. Na po na siya FM, na po siya EM. Microbial, nagahatag proteksyon patong sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract. Bisag usap pa kasi manang burnout, updated ka sa mga balita. Atong testingan ang kuan pod. Ato ang stand fan kay naman tay dalang Pwede ko na siya sa kuryente. Actually para lagi sa solar. Pero ang testingan ron ang halang makina. Kay kung ato iya symbol basi maglisod kog dala. Ay, nag-lesson ko sa daan. Ato ang hapon. Dire ra. Saksak nimo sa saksak nimo dire ron. Gamit siya. Kusog na siya. Oh, kusog ni. Oh, number 1 pa na ha. Kapay number 2, number 3. So, labi na natong may edad na dili sa tay sabor kung panahon mo burnout init. Number 2, number 3. Okay. So, magamit siya. Naapon si timer. Pwede ni mag-timer para ikaso mo adlaw makatulog ka. So, nani siya bars. Kining bars 4 bars equivalent ni siya og 100%. Kung mag 2 bars na lang 50%. So atong panel kini siya is slanting na siya butang sa ato. Mas maayo kining atong panel wala ni siya stand. Commonly sa mga solar pero ba na ay mga stand katutong nga gagmay. Ang dagko gani nga panel basta dili sa sabol ko nga stand. Nanuman kay once na sa stand bot pasabot magkanga. So dali kay nakbuhangin. Pero kung kini siya wala sa stand na lang siya iba. Bangag ipatakot ra nimo sa ato. Ang hangin ana lapaw ra siya. Pwede man sabay. Kung ano question di basig na ikuan ato ra siya hipuson. Ko na warranty. Okay, sorry. Ang avoid warranty ra te kung in case na say damage buak unsa diha. Kung sila sa warranty. Okay. Oh.